Special non-working holiday karon sa Tibok Nasod tungod sa Solemnity sa Immaculate Conception sa mahal nga Berhen. Tungod ini, bidag sa sab ama dibuto sa masimbahan aron makatambong sa Santos nga Misa. Sa kalendaryo sa mga simbahan, usa ka holiday of obligation karon Fiesta Iglilihi sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus sa Barangay Lahog. Ubay usab ang schedule sa misa karong adlaw aron ma-accommodate ang mga tao. Alas 9 ng buntang si Father Jojo de Aquino ang nagmisa kundiin may pahinumdom sa katawhan aron himuong panag-ingnan ang Birheng Maria sa pagpuyo o sa pagpaningkamot nga makalikay sa sala. Full of grace. That Saint Mary must be also our own. Only in the state of grace